Gimugna sa Dios ang tao, ang lalaki ug ang babae sumala sa iyang panagway. Genesis Kapitulo 1 versikulo 27. Atong makita niini nga ang tao gihimo sa Dios nga sentro sa tanan niyang mga binuhat. Sa tanan gyud. Nganong makaingon mata diana? Kay unang-una tungod kay ang tanan nga mga gibuhat sa Ginoo maayo og alang sa kaayuhan sa tao. Tanawa ra gud ng tanan nimo natong makita nga adlaw para sa nato. Gikinahanglan na nato ang mga bato, gikinahanglan na nato kahoy ana para makatukod tag mga bahay. So tanan nga gihimo sa Ginoo para sa kaayuhan sa tao. So ikaduhang rason nganong sentro man ta, tungod kay gihimo tang mga tao nga sumala sa panagway sa Dios. Naliman ka sumala sa panagway sa Dios. So ngayon gyud taon niani magpasalamat ug magadaig sa Ginoo. Ngano makaingon man putang sumala ta sa panagway sa Ginoo tungod kay nakaambit ta, gipaambit ta sa Ginoo sa mga kalidad sa Ginoo. Daghan apan mo sulti lang ta og usa ug kana mao ang ato ang free will. Kina dak-an nga gasa sa Ginoo nga gihatag sa kada usa nato. Duna tay free will nga ingon nato nga kapasidad nato nga makahibaw ta kung unsa ang sakto ug duna tay kapasidad or kahigayunan nga mupili kung unsay buhaton, pagbuhat ba sa maayo or pagsalikway sa sala, pagsalikway sa sayop. Ug mao nay nakanindot nato nga kaingon gyud ta nga gihimo ta sa panagway sa Ginoo, nga sentro ta sa universe, sa nature, sa tanan nga mga gibuhat sa Ginoo. Mao na nga ang ngayon gyud nato siyang pasalamatan ug daygon ang ngalan sa Ginoo sa tanang higayon.